mga kagang. Priority number? Anniversary karon sa akong auntie. Kuya. 16 years. Og sa akong uncle. At si Shaira. Tara ay, anak si uncle. Wala ko. Ngaan sila. Vlog niya, Oh. vlog. Oy, say hi to my vlog, oy. Taga-vlog, nga taga Cebu. Mga kagang, oy, say hi. Hi! Mga unta. Pasalamat mi nga. Nakaon ng pansit. Hatis sa'yo? Kani siya, kani. Si Alper. Katong kapote, namihongit si Bibi na. Kanang gablo. Kana, silingan na namo. Hindi na uwaw, kaon na dire na. Birthday na yun. Ang pagod, biday zero na. Art. Ano, biday no? Kami na put out. Aw. Mukbang. Ang masudan kay bihag. O pansit. Naku. Baba na. Bang ikot. Ay, bam ay. Kaya na may sagol. Okay. Matapag ang mukha, ha? Away ko na. Brown? Ayahin na una nakita nga nakita niya ako dyan ako. Dapat hindi na sila. Bukod sa... Ilalang, kailangan mo na ba akong barang eh? Butang na nakita ng pasayan. Kani, lami naman yung pasayang na ipulang. Butang ng pasayan, kaso bang layan? Sayang nga panitan. Palitan. Nagsabot na sila sa birthday sa... Pag-umangkol ba ka? Uncle na? Pag-umangkol ni uncle. Ay, magpansit daw akong auntie o lamig ko no kayo. Sagol og layat. Sagol og layat. Layat ba? Layat man ang itom. Pakdo. Wala ko ng bakdo. Layat yun na itom. Wala ko ng bakdo. Dungan-dungan. Ang kwatro kanandungan sa pocket. Ano siya? Bakdo niya. Kwatro gyapon. Di. Ilig ako ng kahon. Tapos ako na ba? Dunggan sa pocket. Dili eh? Namo? Dungan-dungan mo ng... Buwa, tanang layat. Kasalukuyan ngayon, nakikita nga ang kadamihan ng taong nangangain dito sa bahay ng isang taga-Muhon, residente ng Muhon na nagngangain. Kanyang kuan. Puti ba nga manulog sa kahoy? Kato siya, igagaw to na ako. Kahit kamaw. Ang iyang ganahan daw ko ni college kay Mascom daw kundi education. Comment down below kung kung unsay ang ngayon niyang kuhaon. Nakita ko ng National Geographic Channel. Mas ko, masyaw kong puti. Kani bitaw akong vlog kay Charchara man ni. Di man ni pinag-anay. Nara ninyo kung mo-subscribe mo di. Di ba? Buko ang nagawin dagko kayo na ito. Ang pagka ang kailan ng ibalik ka din lang gustuhan. Kung puti na sipot. Oh, ila. Siya may kasulti di. Oh. Ang ako dyan masulti nyo ha. Ano ba kayo dino? Ay, tagwanan rin lang. Salamat sa sponsor, anong pagkauna? Si size naman ka to yung magpapa bi kasi may kastorya bi. Best wishes.
Isisay ko po siya katuig ng pabay, no? Hindi ko ko. Nagramong siya eh. Hindi ko sa. Ina din mo na yung baby dito na. Muni siya bibi na mo. Dako na kayo. Bulang. Nasa ni bibi sa na. baby, ha. Tiguang na. Strict ang parents ko. Ano bang basa ka daw? Bawal basher ha. Pagbuhat Kung na'y basher kayo. Pakalagta mo sa akong mamagpapa. Upan. Daghan ba may kaliwat kriminal? wala Ano ba ba kayo na version ninyo? Kami na bersisyon ninyo. Papa, wala daw. Pagod doon na ito na. Kita, kanay. Ano siya? Anak mo na gahi sa kuan sa una si PDRC nakagawas na ron. Apila sa ninyo undo sa vlog. Oo. Sorry kay house tour. Ano yung may gagaw nga gahi? Ayun. Kaya basa. Ano yung gahi ang gagaw? Ako gikuha kay kuan. Sa gabi, itago sa ibo. Anang buko-buko sa manok. Hindi mo kita sa gabi sa gabi. Tago sa gabi na. Ano ba yun? Diba? Praktisan nila akong vlog. Kaya mag-vlog nila daw sila sunod. Katabang dito na. Ano mo na yung pinakagahing apo ni Piding. Kana, kay kunting panguan. Ako masulti sa ako mama o papa. Unta. Kan ko niyo mula ang ikaw mag-quarantine. Unta. Sa ako mama. Sugtan man ka mula. Unta sa ako Kaso mama. bukuyog lang sila. Unta, message na ko sa ako mama. Unta, naka-message yaw yan. Huwag sa akong ate. Unta na tag sa'yo. Kita no, salamat kayo nga. Nakaabot akong angkol, angkol. Besides tattoo. Unta, kamo po nakaabot ng lugay. Ah! Sana all makaabot og dugay. Di parehas niya ba? Bago pagani ni nibiya na. Kaon na natin ni kaon. Gabaw sa bako. Kaon magbabay para mataasin yung relasyon. Ah! Uy, malingguran lang. Kilig ka bang gabi ha? Ano siya? Man akong manghod. Kani. Ang sakit na yung ipon. Ano yung ipon do? Kasi ikaw, gasakit yung kasing-kasing. Ah! Sa lang siya kay ngipon na may sakit niya. Muha kay mong dughan man eh. So, balik ta ha, bawal basher kay. Lingaw-lingaw raman ning ako ah. At least ba na remembrance. Bash gay mo, ubhan ta mo. Paalala sa mga manonood, just for fun. Dahil nga kay bata diri sa mga eh. Daghan kay baby, tas ikaw akong baby. Kani siya puhon lagi mag-reporter niya, makita niyo sa TV Patrol puhon. Basko kasi yan. Wala may ibig na yan. Ibig na natanaw. Magantod. Oh, GMA kay mabalhin man ang TV Patrol sa GMA. Bukan eh. Ako si Pemali dumabok. Dito ko hinata dahil. Yun na. Hindi na. Yan ang ilagog. Malimugod din yun. People change yun. Hindi ba lugar yun? People change jud di ay. Basta yung relasyon na usab. Ah! Nako! Napagak akong pangko. Napagak akong pangko. Pagak. Nahog! Nahog siya di mo. Ah! Harot na. Kakan balik sa ako. Kurot na yung paghigugma niyo mo.
Comment down below kung single ka para makauyab na akong kuya. Kapag ka mo na tumawag. I love you. Uni! Uni! Tara ka ng electric pan. May pa siya steady. Ikaw di. Balik na bagat. Ay, what's up mga kagang? I'm back. Balik na, tapos ikaw, balik ko. Huwag mo kita ko yan. Pansit na lang og manok. Ah, way uyab. Maninoon na dito. Bala nagway uyab nga basta buhi lang yapon. Importante mag-graduate. Importante mag-graduate ta. Shout out din ko sa mga classmate nga wala ka eskwela. Agay, biyaan. Kanto siya, sa kaya graduha be? Grade 10 pa to siya na pero daghan ka siya hugot sa iyang kinabuhi. Kitang doha. Tadaan ko to si Chap Chap. Ay, mga klaseng sa ito pa. Tete, mga sa laing. Paila-ila tamo sa among nanay. Kaila mo sa among nanay, Spidilina, pinakabagsik sa tanan. Nay, say hi to the vlog! Hi! Wala akong nanay. Wala pa. Paningot. Tama na, gipaningot tungod sa kahat. Man ako kaon. Kisa pipoy? Imuhang na, I-video na pipoy na? Nahulot akong plato. Ay, nahulot akong sod sa akong plato. Di na si Pipoy eh. Kurot na sa di ang paghigugma ni mo. Shout out din ko sa kumangho di ay. Pipoy ba daw? Ang penliha. Ikaw si Liti? Ugang pa ulit. Inam ta. Mo ni gitawag og biplog. Biplog magibot nga itlog. Kani, gibuto na na ko kumenda. Bake with ano also. Kana kamay wa kubot ba? Kubot ka dumuko, wa na. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye. Isa